Oh, wala pa kit-kit. Sa may gusto mo kaunan, an. Sa may cravings ni mo, sa gusto mo kaunan. Saban? Milk tea. Ayaw, lagi na yan na. Lahi lang. Ano saban? Iya. Doot, mong bihan na sayang ka ba? Kung nasa ka nagkaanak, dara pa ka rin anak. Nabugat na. Nabugat na. Ano sa may gusto mo kaunan? Ano saban? Bisa man ako gusto ka ng lechon baboy. Pagtarong ba? Lechon baboy lagi. Lechon baboy? Kinilo, ray, dili. Pwede itong kuan daw ka ito. Gani. Kilo. Dili ka, gusto kinilaw. Pwede. Lamig po. Kinilaw mo ha? Tama tayo isda, tamang kilaw ta. Hindi lang na tao kung gusto. May tayo isda, kinilaw ta. Ta. Kuy ka dili. Tuna. Hmm. Kuyog ko. Sino ka, kuyog? Yung baboy man ko. Kuyog baboy. Tara. Guys. Char. Mamalit nig isda kay gusto ko. Gusto daw ko og kinilaw ingon siya. Siya nagbuot. Masa mo gusto ni mo di ay mo makagamo. Yung ka kinilaw yung gusto. Sa Pagsagun sa amin di kinilaw. milk tea mo nang gusto. Yan mo ko palitag milk tea aning isa dong. Milk tea mo gusto? Di mo malit milk tea. Yay. Kanya kinilaw na yun. Hello, buti kaya akong kamot di. Sana o. Ano nita yarn? Na. Agwa pa kaya kung kano OOTD for today. Char. Mura daw og kanang kuan. Kanang Wrap. bubble wrap. Feliz Navidad. Grabe oh. Grabe ha. Nabihag, di ka mo sayaw ba? Dancer dyan ay kahan. Dala dyan ko ni mo nabihag. Akong bihag, yung nabihag. Ito, bihag na ni. Kaunan na ka, mag-order na. Wala ko kwarta. Wala niyo. Ikaw? Dili ka? Sige na, pagkuhan na dito. Pura ha? Sige na. Sa'yo mga gang. Ay, gawa pa ng strawberry oh. Yun lang sa'yo mo. Anong kuan? Kana ko ang strawberry strawberry too. Ikaw, bacon ka ba? Dili. Isa lang. Ano size anak? Hindi ka size lang. Sige. Isa lang. 100, may hatag. Ano lang ito, 100? Wala dyan lang. Pagling ko, tsabahan na. Sa sakinan na ulat. Ha? Sakinan na ulat. Oh. Wala dyan, di palong? Wala. Ako. Wala ko. Wala. Wala ka. Hindi. Dakot. Karon na niya sugot si Mikey na magpalit ng nga ni. Dakot. Karon na niya sugot si Mikey na magpalit ng nga ni. Tapos susunod palito na na. Kinilaw na! Yay! Let's go! Wala ko. Sasag energy ay. Butang Daray, sukli. balik ang sukli. Ikaw pili isda. 60 lagi. Tara sa ice cream. Uy! Ice cream. Ice cream eh? Cream. Cream. Wala ko. Wala. Cravings na po niya satisfied oh. Craving satisfied. Happy yarn. Ay. Pasensya mo. Strawberry. Si gawas naman na kayo. Mamili pa kayo isda. Ano kumagyan na? May isa kayo. Sakyan na no. Sige, Bray na. Sige, taplin sa. Gunit, ano? Ul! Mapalit na siya. Kinilaw, pang kilaw ka. Uy! Bakit kayo pang kilawan? Hindi na yun. Kailangan bangan kayo. Sige, bakas. Uy, ito. Ito yung pangkilan ninyo, Col. Pangkilaw. Barilis. Dito kayo bago ang barilis. Karaw. Masay, pang kilaw niya, Kol? Ay, barilis. Ang kaning karaw. Karaw. Tara, daw ng karaw, Kol. Sa limahan na. Sagun ka? Kabuka pa, bro. Yung kailan isda. Ay, mana, Kol? Kanito, ano? Sige, kanan na lang, Kol. Sino mo ko na naiwa? Iwan ko daan. Wow, onda, no? Ini isa. Okay na. Oh, be, ale.
Kailan ko, kana, bulinaw. Siyempre, kaya mo Kana. Kana kay kuan. Kanang 360. 360? Sige, kana ko. kana kay pata. Ha? Pata. Pata. Pata wala. Pantat. Dagko. Pata no dagko. Kani daw, tanawan sa man eh. Kani sa man eh. Kani sa man eh. Kana kuan. Murmuro. Pata. Kani. Murmuro bitaw. O kani, sa man eh. O, dali raman jud kay ni. Kani? Oh. Kuan. Tamanan bi samok-samok ron. Dili, nagunahon ako. Yung nga ni maginakaw ni mama na isda. Tama na, tama na. Okay, naglago to siyang kulong. Barilison. Barilison. Kul no. Kani, barilison eh. Tulingan. Pataka ron sa. Tulingan na ito. Wow. Cravings ni Mikey to ka. Mukhang gud ni. Nakaday. 60 to dili. Ito guys. Maginaw sa ko. Maginaw. Turn on please. Black rice. Kaon. Init. Kainit mo din bago dito. Hindi tayo alam eh. Yung soft drinks, babe. Kinilaw man. Dapat soft drinks na parang. Bitaw! Soft drinks ko ang palis pa sa kinilaw, no? Soft drinks, babe. Okay. Mayad kayo. Lusog.